Paray. Paray. Nay. Ada kamit paray. Oh, paray. Anya gagaran paray. Ada ka magamit na paray. Paray. Dito ganti balay mo Wen. Dito lang nga parte. Wen. Ayun paray. Ilaklakom kano di asaw. Ay, wen paray. Ang gitangal ti manok. Kemanohan mati ka paray. Ti balor na dayta kasta kadak nga asaw. Ay, ke ribu paray, ribu. Nagdakkel kita mo, nagdakkel. Wen nga madakot-kotong na paray apay ang nga mabalay ti 850 paray. 850. Pang sokyan na nagdapuak pa ti lawnyon. Gure ka logi aksano 850 paray. Logay. Talaga nga ribu ti balor na da kita nga asaw. Important da kita. Wen amam ni. Nagrigat mga tumadar. 850 paray. Dati arthritis na nato siguro. Sige. Pagbabarkadaan pare, na yun 950. 950. Logi pare. 950. Itigkon. Awan. Talaga nga ribu ti balor na da kita pare. Dakkel mo't ngagpaiso. Ang dakkel Kagud 2,000 garo. Kagud 2,000. Oy. Hay. Kaya may tigkaw. Taman ti kaya ko kanyang pare. Tas jay ka tawa tanong. Kagud 2,000 tamo ja nga malugi Kagud 2,000. 2,000. Kasta ti aglakaw. Basta gayam adda ribo na ni pumpare. Itidnan. Apaw. Nakachamba kagud 2,000. Malay, na kayo maganda. Maganda, ginong ka pa nito eh. Anday, pag-isistoryaan tayo. Wala, ginong ka naman magpaiso sis. Maganda, may badak. Hindi lang kung pare. Ay, Maray, apa niya ti problema mo kinilakay mo? Amuyo, ang datang tangan ni asawa. Aya? Wikit apay nga mit sis. Wala ka, gimatang matipilit tilugan ko. Ang matulugan mo. Ay sus, nakarkaro ni Papa, girl. Amo, gimatang kini ni TV, refrigerator, electric fan. Pag-ika nga, dali awang mati kuryente ni. Nakarkaro ka niya ka, Maray. Apay ay Wala tagtugtumat kini ti Pilsen ket amo na nga baugak katahanak nga makaputot. Nagtatalagan ni bakit ko. Nagkapoy panuhulo na. Amo na nga baugak gumagatang kini ti Pilsen. Taga nga talaga.